Imbag nga bigat tayo, apo. Welcome back everybody. Tatangal daw kag bisin manan ni kumpare. Apan tayo man nagbirok ti kwan, ruruot ken bungbunga ti kayo nga sidan tayo. Tagbisin kanon ni kumpare tayo ti sidan tayo. So, nagbiro kayo na po. Ado ti kababuyam pait ti paray. Ay no, baboy lang pare, milyon ti baboy ko. Pakita mga ti baboy mo. At kita makita kita baboy ko sa kulungan, milyon da kita nga baboy ko. Ay ka tumiro tati may isa na ko na. Babati da pa nay. So gitaw. Da pa. Ay napay. Gita, aming nga kulungan ng kada kargana. Taktakaw. Gita. Ang ito iti baboy ko ato, naganak ato yata ti anak na. Ay city mill. Ito inanak natin ni isa. Ayos na ito tali tanda janak na. Ato anak mo ito ato. Ang anak na 20 city mill. Then nagito yung gidilit sunat na. Ito Ay. gidilit sunat. Ika. Ini bangil kinaon. Ti paray. Adong talaga ti baboy mo pare, apang 1 million ya. Uray nururut lang sidan ta at least. Ano tarakin na, ya. Uwan tagar dagbirok ti kuan, rurutain. Pagalantay toy. Oy. Ito ni pare ti ko sidan tang ruruot. Gitoy. Pingay pinago mo ta kung iking kanya tanak. Mati tatoy purpose natin pinagpagot pare daladaldalusan tatoy garden na ni ko pare ta. Aya. Ato nga ruot kulitis or kalkalaw na agito ya pare. Wain. Ito so agiti ti ruruot na sidaan tatatata. Awanti ko ata kahit masidata nga na siya ak nga growth ta pailaan. Ngayon nanti man pare ti agiti ni ko. Bungbunga ti kay kayo. Tawag datoy kanian. Tarong. Toy. So ti sidaan tayo gitoy. Nagpakada ka mo lang paray. Mga pakadaktat tayon. Ipun na. Kaya mo nga saon namin nga puna pagpakadaam. May sala nga puna. Pagpakadaam. Nagkukutong mata pare nga tarong nya na tawag nata nakukutong. So ate si tarong nga ko na nga ako gumarampingat. Gumarampingat. Kanya iti sistema na gardate tatanga lutaw. Ay ko ipaborot talang ti danom. Sa ta isaw-saw ti. Wa. Asin kun suka. Nakala kami ti kon apaw. Ti ruruot ken ka tarong alam may pang dessert nga ka bunga ti bungbunga ti kay kayaw nanggain na kami apaw pagalantang ay paray sini pataray dabungan nata sa lamagya da ulyam garuda na yata pare utong mo ata paray tay wan mula ni akong kuya day dati di mula ni patawid na mutan ni ko dahil di apong ta sitaw, upo, kalabasa. utong mga lakalang pang sa pulo paray Yun maglapag ngal-ngal-ngalan. Apo utong lang ti mga karkarubad ti iluglugar mi apaw may mil alain Taktakawon ko na ma. mati nagpakada tamo jiking kanya so mati ti balay na niya tatulungan ka tanong na bait may aman natin iti sanabsab pare Rotan paray. Ket iso da ito yapo ti pamiluto ni tatanga bigat ni kumpare. Atoy parong gargarampingat. Atoy utong at atid daw. Kanatoy kulites kalkalunay. Ken atoy pang dessert mi kano ni kumpare. Salamagay. Iluto tayo di nala tayo nga bungbunga ti kay kayon. Atoy utong ikunikon ko tuwin nga kasla ulag anto tarong ti sa atin na po ti niling tame niling tanga kalkalunay niling tanga utong salamage ken niling tanga tarong at iti pagsawsawan mi matapaw mayat tiswalit na ito yung sidahin ket bago tang mga ngarot pare kaglualo ta paya una di siya mga rot kagwalit at tata si kamad di kalman una glualo ka gardo na hindi nga tagwalit kalo dun. Lord, salamat sa mga pagkaon nga sa tubangan namon tani Lord bindisyonan mo ang mga pagkaon nga ara sa tubangan namon
kag tani ikaw man ang magbantay sa amon nga duha kag sa amon mga pamilya. Tani hatagan mo kami permanente sang kusog para madamo pa kami nga mahimo nga video nga parparalan kag ikaw man ang magbantay sa amon nga mga pamilya. Sa ngalan sang Ginoo. Amen. Kaya mo pare. No wag itagawa lang pare kay ado atamok nga wali. Dahil pati dulduling kog tinga ako pang emergency. Emergency nga kararag. Pangkanangan kasi kati nakaturno nga kararag di damot ti kararag mo. Na dessert ka na eh. Salamagay. At Sino para di mo isirit? Ha? hindi mas sabaw tibakan pare. Nananam. Mumay pa pare. Mula na yan. Ano na mapispisang mata. Bulong sa bate, pinagramramas maun. Hingalyan bagam? Ay kwa. Ada tismis dag jay bayar nga barangay. Intareda ka no di ba na? Sindang taray. Sa bali nga lalaki, intareda ka no di ba na? Ay baka di kanayin day tataray nga babae day. Ay kung nadang namin inom doon ang taray. Kun. Katatta ka nadamag ko nga ako nga nagsinublia ng damanoy. Kabrod sama di day. Kun. Nusira pare lino ko na kanay mau sublia na kay mapay. Depende na sa sitwasyon. Sige nga kay mumait. Hindi ka. Kaya nga lumaumot ti kapatawaran. Uray. Nulino ko na ka na minsan ulitin na tangaluklukun na kan. Ang kulbo matitarong pare. Sakit na jay. Sakit na talaga. Nakulbat ati tarong panunutan kukod nga madinangir. Kudil nga. Hindi ka masubyan na sa kaya pare. Nagadod ka nga babae. Pero sinubyan na naman. Kasuna hamdan sa ti kuha na di lalaki. Damamat na. Mga atsaw. Nasa nga ito si Ili pare. Kung sama ito yung pinakagasang si buong mundon. Hindi pa kang tibakan pare. Ngat. Ngat. Sumamit si kati ko kaparte nga ako baka. Sabaw na. Ure no rurut lang tiyang kanong pare ko Gulid niya. Nag-islat tayo pinagkakanta niya. Gulid na. So ni pare ko pinagkanit italimba tanong pa. May makatakas. Guurnong daw. Lagaam nga sa may subaw. May. Bueno, ko pare ke root lang tekan ka grabe ito pinagsalo-sali mo ya. Nga. Nya mo sa tini pare sa lamagi. Dahil. What? Gapin na pa pare. Maman. Urang. Ayun na pa ita pare. Tinapaya kong kahit ta. Amot ti plato nga naman ni kumarin. Nagsadaut.
tinapaya ko na. Namudigwan ti bagong ya. Dang, kadila mata niya ka. Ano mataplad na. Sa pinumpare tagsangit ata. Una. Ayun. Kultinan. Hindi masati kalkalo na iya pare. Una. Daniwan mapinisun na eh. Nagnayon tapin na po eh. Net. Diligus na yun na kang kumatarong paray. Digos na. Yun. Kukuti at tibatik kulong ko na eh. Diligus na yan. Namimas pa siguro pinagkakaan mo no kaya. Karne ya. Nagita parte kalayamak, karnay. Kukod kasi ya. Lumo. Basta, kalayamak. Kukod. Silut. Dalem. Dan ulo. Adi utot na nga eh. Maya ka deh. Pinang kuha na dyan. Hindi masataba ka mun pare. Mat na kuha ito ni pare. Pang katat ni suyat ito. Taba. Kamti kuha na. Duri lang makapabutag mara sili pare na eh. Barilis nga babatit. Uli mata sa lamagi. Kuy nasta. Taman baka nadamig gas na tao eh. Ito na lang. Bus man pare. Pertekan. Saan naman tao? Naglupay agad ta kanya mo na eh. Nakapabutag mo siya. Silasang na. Net. Butag nga talaga pare. Sabi ati butag ko. Mga suti napagad kung kunak ka di butag ko tikan. Mamakang kaon. Sumpare ya. Diyan sa lamagin. Nagasang. Sobrang nagkabil ko pare. Silay. Sili. Sapli-sapli mo tatagsakit ayun. Busoy. Ang sapli kaon. Nakapabutig si Kapaw. Imas na. Ayong. Nay pare. Nabsog kamay. Wala, oray no. Bulbulong lang tikindan tayo. Bulbulong lang kas kadarurot kinanta ka may amalat taguyod na. Kasi ano nga dig pakada tagarutin danalpas ta mga nanganan. Wala, pakada ka tagi kota na. Mga idol kanya. Idol tayo. Right. So tilangan na po nga kwa. Naglipas ti video may nga parparalan. Sa paila kumapo nga kanayon yung lapta nga buy-buyaan gito yung video may nga parparalan kun ag-like kayo mo kun ag-subscribe. So tilangan na po. Salamat.